Hello, sini all. Nami no. Pagpila kay jet ski no. Sige. Mano ka mo pabautismo? Boo. Wow. Malugdang oy. Sige malugdang. Dili lang malugdang. Relax lang god, ginawa lang. Ginawa lang jud. Kasi duwe pati sige. Oh. Putay. We are heading to the next island. Kay mga excited ang mga kabataan nga musakay sa banana boat. Nagluyaman mga guys, mura magwala na excited sa sunod nga island nga atong atuan. Ana, asa naman tong giingon diri nga banana boat? Unsa nga island ni diri? Ha? Buslon? Ba ano buslon ta diyan? Buslon di ka. Buslon mo. Pakay upuan ba banana boat? Yan. Diri ta sa Welcome to Buslon Island. Yeah! Magturta. Kami hagdag mo kami. Why doon? Patay do to. Nagbulag do sandak. Noon. Luro duman kuno anang ngalak. Goyo dong. Kabar good. Hello, sini all. Sana all kayo ang foreigner o ang Pilipina. Apam pram pam pam. Mami na. Kijung. Mami na. Oh. Let's go. Let's go amigo. Ay magtingiil ko. Sagbot. O ligo na. Dalam niyo. Ay ma'am. Ah. Wow, design ka. Ay namin no. Itaas daw imong kamot no. Sige pa. Extend. So this is Buslon Island. Nindot ning kuan oh. Ha? Oh, dito sa pikas katong na banana boat. Kids, dali lang kids ha, may araw ko curious sa imo kids. Okay, human nami sa Bulos Island. Ato nami sa pikas kay di na daw may maligo dito kay kaliguon na ang mga kabataan. Ha? Ayo sige. Ready? 1, 2. Ayo, nice one. Let's go! Ato to sa pikas kay mga ligo na sila. Sakay daw mi ani road. Manakay mi. Tulog lang one side, tulog. Ano nga island dire? Ha? Totoo yan? Totoo yan? Roy-Royan. Roy-Royan. Wow, diri kina yung mga rides. Banana boat. Unsa ni mga rides nila long? Banana boat. Unsa ni? Hurricane. Ha? Unsa? Disco ball. Yellow blue. Asa man ang yellow blue? Asa hurricane ana? Dalam bilog-bilog. Sige bra.
Kuha na ni daw, Tutoy Island. Ay, sa to. Ha? Hioran. Hioran. Lahi lagi to imong giingon gain na. Unsa to? Unsa to nga island? Oh. Namin lagi lang taon ay. Nami no. Pagpila kay jet ski no. Ay. Cute. Hioran. Cute island do. Batong string. Hero yan. Ding, may jet ski ding. Pagpila ilang jet ski? 1.5 oras? Ay, pero ha? Ang jet ski kuan kanang 4-5 ang oras. Ah, pero kung kaisa lang kasakay, Ambot lang nila. ay oras jud eh, ilang ginaano. Pwede naman siguro po lang sa oras. Oh, 2-5. 1 to 5. So dito sa White Sand gihapon nga Hioran Island. Ano na? Asa may plano? Ikaw, Jay, mo rides ka, Jay? Sa ride niyo. Buod. Bila banana boat gani? Package din sir. Ah, pila man ang package? Na kami kuan sir kaning regular package sir na 5 ka ride siya sir. Siling pahit pero buo na ninyo pwede po 7,000. Ah, dili ra ka, dili lang tanan. Ha? Kung ano lang, kung dili package amo kanang individual lang ba? Depende sir ang kung gusto nimo tulo ka rides ko. Dili isa lang. Ha? Banana boat lang. Hindi mo tulo sir. Ah, dili gyud ay pwede kung ano. Tulo po pahit siya. Ah, Pero tulo na masakyan nila. Ride. di man di isa no. Ang iya manggod nga i-experience sa kay ang banana boat unta. Sama po sila sir, di man tulo. Dili na tong uban man nakay kay di man nakabalo mo langoy. Oh, biniwana sir na life jacket na to. Ah, life jacket. Ah. So dili di. Luoy sa mga bata, excited pa naman, dili kasakay, Tuko ni ate may mo ba? budget. Asa? Ah? Maligo na ta? Ah, sige go. Langoy lang tagid ya. Oh, makalit si baboy. Ayun na sir, kita na go yun sa. Kahit lang si baboy. Ah? Oh, gani. Look isa sir, gawi. Way na tuntugin sa tabay. Ah, sige. Kaya wala tayo 4-5. Oo. Dire. Mayor, mayor. Kaluoy sa mga kabataan. Pila daw ang additional? Yes daw, taga-tao. Ah, 500 daw additional. 500 daw additional kung sa lawod mga Dili na ligo. Bro. Pero tanaw na bro, likot tas pamot bro. Sa din. Kaluoy, naglaway ang mga kabataan. Hindi ko pagbugno ha. G. Ah? Asa to nga? Ah, iko ano na to sa kuan? Ha? Oo. Sige. Mano ka mo pabautismo? Ang dali. Oh, igna rin. Okay, sarap yung katunga. Sige. Ano yung tukay ka? Padakpa. Mag-additional daw 500 kung maligo sa tunga. Pwede man daw kung katong ano eh. Istoryahon lang daw tong ilahang dispatcher. Ah, may araman po tuya sa ano, sa Bakulin. Ano man tuya ka ni ate mo, di ba? Pero ambok, anong rides? Nara da, banana boat gida. Pwede. So atras mi, ato daw mi sa lawod, kaya dito mi maligo sa tunga-tunga. Nangita mi og mas sinaw. Sinaw pa sa akong agtang. Yes na? Ano.
Lupo ko lagi sa baba. Hello. Ayo. Lupo ka na mo. Nainan. Gani. Dos peryahan lang ka ba? Nindot sa mga dagat po. Okay na just dagat ba? Bahala. Lupo na na. Ala ka ready no? Salom na. Ready na senior ba? Ready na senior. Ay, nagano andre. Dito ra sa Gina. Oh, ligot ta. Oh. Ara ko sen ay. Muro kami. Salom. Alam ni kay ito. Gini mesin. Ote ka maano lagi ka maglangoy. Tiya rilo mo basi maano da. Linya mo dai ni Kuya Ading oy. Dami ani Kuya Ading oy. Dakwang batasan ni Kuya Ading oy. Belum lang sa una ba ito pet-pet ako ba? Di karon. Munod mo ko. Amin na. Mugunit mag-endili man. Hindi ka magbikog-bikog. Ala, hindi ka magbikog-bikog. Wala mo lang sila ungat tara nang sakay na jud sila. Makita ra man, dili na makita ang kono. Ah, Sige na do. Kago. Sige ko. Napit na tinday. Kago ni kon. sige. Adang siman eh. Sige, tumbling doon. Nagran sa liga. Saka na dia. Alam mo may mga ayaw daw ding. Ayaw daw dia ding. Di ko gano pilon sir oy. Ha? Ano ni pag Saka di. Di ano mo dyan? Ya anak pislit. lang kon. Sige sila ko ando na ko. Mali mali yung mga suot. Nabikugan ang college instructor sa K-Cast or sa Kapalong. Filman. Boo! Lalong ba padugay. Ito siya ni. Dagat bawah, dagat bawah. Kan raman ni Jebra. Dili na oh. Kan raman ni mo man yang lag. Oh! Dok karbaw eh. May pa si Ading Hawd magpalutaw-lutaw. Mulang may doko be. You were served. Go doon. Ilap di. Wow. Perfect. Dawata siya ding oh. Dito ba? Sino kapit-kapit ang gano'n no? Yan ko yan. Sabi to kay ko ano? Yan. Kuya Luyaga. Matay na yun. Ako may mga Iko nung siting wala niya ginawa. Ko na ko dire. Ginong nila ayawan dagat ito isa na kalapok. Tungkol ka daw. Hindi yan! Ano po sa hindi yan? Toy, empat sir. Ya, mana nih Pak Kuring, Pak? Picture dulu. Picture ba picture? Ya, ada imamu ay. Ayo, cir tacir, Jones. Wala ka. Wala ka. Kuman kapag. Ito.
Ito ba? Pag-live jacket, goods pa! Toy, pag-live jacket ba? Gut kayo. Sutan na ka to. Sumpay to na ba? Gut kayo. Naman kayo. Gut. Kanina gut kayo. Ako rin, kita ising nga. Gut na. Sutan na ka to. Ayo ba, hitili ko ba? Gut o, mayo. Unload ba? Buwa, hindi ba ito na-unload ha? Abdo ay, dito ba? Aron makatry ka ba? Disipi kan? Aron to. Day. Gay, gay. Walang gamay ba? Ato yo, wangit ba? Bagay. Malugdang oy. Kasi malugdang. Dili lang mo na. Ginaunod. Relax lang god, ginawa lang. Ginawa lang jud. Kasi gue pati sige. Oh, Ay. Galingan yung ito yun, yung yung pakunoy. unsay gamit mo dira? Wala, kabukabo lang tatang. Pinubri ba? Lucial, malala kay lalo manaya. Di na na. Inok. Oh, kalang we. Oy, pader, tudloy pader. Tudloan ba na mader no? Ay lang sige mata ko sa boot mo ta sorry. Tahala dati mana pader. Bata to. Indoy. Asa dito tumanda man mo? Tumanda daw. Hindi. Sige, video ya. Inside piso di ba? Kuha lagi na si Alom. Kampo na ta, kampo. Ay, Indoy. Hindi lang ha. Kayo likod ay. Saka dia. Unsa to ton? Ha? Unsa ton sa to? Inok piso na pa. Last lang. Ay, Nami ati sa inok oy. Tong kanina ba? Tong kanina? Ayo, bigo, ayo. Ayo, bigo, bigo. Relax. Mura man tag dili magpano to naglawaan. Ano jud ay? Ada buak batasan ay. Mutan day mulig lagi. Kita natin. Normal. Ini malah masan bon garing ini. Tapos magubas kaya magubas na isang nadamig sa Mulig na diyan dito. Okay, we're done. Human namin yung ligo diri sa lawod. Ato na po misa.